table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan ng samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong iampo nining misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang paghinulsol sa mga sala sa katawhan, labi na gyud sa atong mga leaders o sa mga hardened sinners o ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, panalipdan unta sa Ginoo sa tanang mga kadautan sa sala o hatagan sa kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihigugma o gipahiuli mo ang katarong, danihangan ha kanimo ang kasing-kasing sa imong mga alagad, aron human namo madawat ang kainit sa imong espiritu, maglig-on kami diha sa pagtuo ug magkugi diha sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig, mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kung ting-init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka o magsigi siyag pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw niini kamalimbungon ug labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Ulahan sila nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga. Ang iyang dahon dili kayod malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili kayo. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong. Apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon unta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol og motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong o nagantos pag-ayo didto sa Hades or impyerno. Unya miyahat siya og iyang nakita si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya.
Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, Amahan, kaluy iintaon ako, og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig, og pabugnawan ang akong dila, kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mutabok nganha kanimo gikan diri, dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana Amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Paadtoa siya aron sila kapasidan-an og dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, Apan Amahan, kana dili paigo, kun adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kun dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa nagpatinaw og unsaon ta paghukom sa Ginoo. Unsa may paagis paghukom sa Ginoo nato? Silutan ko ang tao nga motalikod kanako, ug mosalig hinoon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mao na siya. Lingi ay mong tupad. Nakinsay gisaligan ni moron. Na ba? Sayon ra kay tahukban. Sayon kay tahukman sa Ginoo. Hain ta mosalig. Nya unsa may timailhan kun hain ta mosalig? Kanang anha na tamutuo ni ana. Kinsa na atong gisaligan, mo'y atong tuhuan. Sama nang moingon ron ang imong silingan, kanang imong naong ug imo nang papution, mugwapa ka. Saligana. Unya ang Ginoo naghatag nimo anang maong naong, kay kaning atong naong hinatag maginis Ginoo. Nya moingon din imong silingan, kulore ra gud na imong buhok, kiskisi na imong kilay, paputian na imong naong. Mo na opinion sa tao. Nya ang Ginoo maminaw man siya na. Bihay may imong sundon. Hoy. Kana sa naong palang na. Og moadto ka mosalig aning gasulti nimo, patay ka diha. Silutan din kas Ginoo. Ug unsa may silot, mawa dayon ang imong kumpiyansa sa imong kaugalingon, ma-insecure na kakanunay, magsige na kag-monitor sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong naong, magsige na kaggasto ana, kada adlaw naggasto ka ana. Imbis wa gid unta toy gasto, naunta nimo ang kalinaw, naa nimo ang kakana ganing ka-relax, karon dili na ka-relax. Mo na isilot. Kana patikim-tikim pa lang na. Nya kun mudako-dako gyud ang imong pagsupak sa Ginoo, sama anang moingon ang Ginoo,
higugmaa og pasayloag kapituan kapito ang imong isig katawo nga nakasala nimo. Ana, pasayloag kapituan kapito. Nya ikaw ingnon ka sa imong isig katawo, labi na sa mga lawyers moingon dayon, ayaw naatay balaod, ikihana ipapriso na, kinahanglan madugta na dito sa prisuhan kay crimes against humanity nang iya. Ana, hay may imong paminahon ana. Kadtong moingon nga pasaylua og kapituan kapito o karing moingon ipadugta gina sa bilangguan. Hoy, tubag, hain lagi imo ana. Tingog mo ba usa mapatay na mo diha? Og moingon gani ka nga ari ko aring crimes against humanity, kinahanglang silutan gina siya, di ko mosalig anang naang pasayloag kapituan kapito kay mag-anad ra na siya. Silutan din kas Ginoo. Unsa may silot, bugat ang imong dughan in relasyon anang tawhana or sa mga tao nga susama ana niyag batasan, bugat ang imong dughan. Sa dinhi panas kalibutan, magsurok ding imong dugo, maglagot dayon ka. O, di ba? Pero imo ng pasayloog kapituan kapito, sama sa gibuhat nila ni Mother Teresa, nila ni San Vicente Ferrer, St. Francis of Assisi, ug uban pang mga santos, Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ay sus, gaan kay mong bation. Matud pang San Lorenzo Ruiz, bisag patyon pa ko, torturon pa ko og 1,000 times, di gina nako balibaran. I will offer that to God happily. Oh, sina nga na, nindot ana. Nakasuway na mo ana. Ang inyong mga naong ba, unsa man mo kana ganing nituo mo Ginoo o wa? Kusga. Kana, ngano mo ra mamog na problema ni akong gisulti. Mauna, matud pas atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kay kaning wa maglaom sa Ginoo, naglaom sa tao, matud pa diri sa atong unang pagbasa, sama sila sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga mutubo sa ugang yuta. Dili gyud sila mamunga. Apan ang tao nga nagsalig nako, murag gitanom kilid sa suba, dili mo hunong ang iyang pagpamunga. Unsa may pasabot ana? Kining mga tao nga nagsunod sa Ginoo, mga igsoon, ang iyabang binuhatan makalipay sa kalibutan. Ang iyabang binuhatan makalipay. Kining mga tao nga nagsunod sa gahom sa tao, sa maaning atong legal system, kaning atong intellectual geniuses, sa atong wealth, sa atong gahom sa kwarta, wa gini sila'y bunga nga makalipay. Ang ilang binuhatan di gyud makalipay sa katawhan. Munang mura kuno sila tayhupon sa hangin, mawara. Kung magdungag kamatay karon si President Duterte o si President Marcos, kinsa kahay magbilin og halandomong mga buhat nganhi sa Pilipinas? Ay nalamog tubag. Kanya kung kinsa Manila ang magbilin diha sa imong kasing-kasing og halandomon nindot na kasinatian nga imong sarang handom-handomon, para nako mauna sila'y nakahimo pagsunod sa Ginoo. Oh. Kay mailakon mo ang kahoy sa iyang bunga, matud pas Ginoo. Way tao nga makakita sa kasing-kasing sa tao, matud pas unang pagbasa. Niingon diri, kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao? Malimbungon kay ning kasing-kasing sa tao. Ang atong gisulti kasagaran dili maoy naas atong kasing-kasing. Daghan kay diha, labi na karong panahon sa eleksyon, tamis kay mga pulong, pero ang kasing-kasing yawanon. Nya unsaon pag-ila? Unsaon pag-ila?
ang ilang mga binuhatan. Muna, di tapatakag pili karon ato usang tan-awon ang ilang binuhatan. Kinsa may nagsalig nila sa Ginoo ug naningkamot pagsunod sa gusto sa Ginoo, mo'y atong butaran. Diri sa atong ebanghelyo, gihisgutan ni Kristo isi pasumbingay ang duha ka tawo dinhis kalibutan. Ang usa nagsalig sa iyang kadato o sa iyang gahom nga tawhanon, bahandi nga tawhanon, ug ang usa ka tawo naganto sa tumang kalisod kadto si Lazaro, napuno pagyus nuka ang lawas. Sa panahon sa mga Hudiyo, mga igsoon, madato gani ka, you are blessed by God. You are favored by God. Mo na ilang interpretasyon. Pero kung ikaw gani daghan ikag sakit niya, pobre kay kastanan, you are cursed by God. Do na kay sala nga dako kaayo nga gisilutan kas Ginoo maong naingon ana ka. Ana ilang pagsabot sa una. Ikaw na biling niya imong tupad. Ing nadato ka. Ing na ko na bin. Ing nadato ka. Abisag karon kita karon unsa may ato yung interpretasyon. Kanang tao nga dato, moingon kita, hala no, blessed kay siya. Di ba? Dato pa, successful pa, powerful pa gyud. Blessed kay siya. Nya kana ganing tao nga wa na ginahot. Unsa may atong kon, hala kaluoy. Unsa kay sa niya? Di ba bisan kita gani, daghan kitag dimalas, maghilak ta ngadto sa Ginoo. Ginoo, unsa may sa nako nga giingon man ko nimo ani? Di ba ana man tano? Unsa may sa nimo nga ngano mang napakoy sakit, nataktak pagyus trabaho ang akong anak, akong bana nga akong gisaligan. Nya gisigihan pa jud kog lipak sa akong mga silingan. Nya mag-birthday na unta ko, na priso pa jud ko sa ICC. Basin ba maingon ana ba? Naara bay mag-birthday karong March 28 nya na priso sa ICC. Di ba? Usahay makaingon ana taw. Makaingon ta nga nganong gidatugan man ko galisod pa kog lakaw, masakiton pa kay kustanan. Di man sila maluoy nako. Ana. Kamo maluoy mo? Tiguang 80 anyos maglisod og lakaw, lisod na ganig sulti, maglisod na ganig suwat. Unya aristuhin pagyud nimo, iaresto pagyud nimo, prisuhon pagyud nimo, ipalayo pagyud nimo diri sa Pilipinas nga niya din iyang balay. Unya mag-birthday na siya, iatol gyud nimo nga few days before sa birthday imo pagyong dakpon. Malipay mo anaon inyong amahan. Isip mga Filipinos, di ta parehag culture dito sa gawas ha, pero isip mga Filipinos, particular kahit anang kaluoy para sa mga tiguang. Kita ba? Nganong wa naman tay kaluoy karon ni President Rodrigo Duterte, isip tiguang, isip Pilipino, ug di na lang ta maghisgot sa iyang pagka-presidente sa Pilipinas ug unsa may iyang nabuhat, isip tiguang, masakiton ug galisod na ganig lakaw. Naam say tiguwa nga mamabay pagani. Ana. Ngano di man ta maluoy? Unsa may naas atong kasing-kasing? Unsa may naas kasing-kasing sa taga ICC nga ila man gid ning prisuhon, di man ipauli diri sa Pilipinas. Gani karon ang atong mga lawyers ningon siya, some of our top lawyers moingon man nga it's a done deal. Adto na siya dito. At tubangon na niyang kaso. Sa dili gid siya pwedeng ipauli diri kay namay nag-file anang sana writ of habeas corpus. Wala na. Di na mahitabo. Iyan mo makita mo sultig ingon ana. Nya unsa may gisulti ni Kristo nga atong inighukom na nato. Kay ibutang nato sa level sa korte. Ako naman ron na picture na atay gitawag og Court of First Instance. Nya naasay Court of Appeals, naay Regional Trial Court, naasay Municipal Court, naasay sa pamanang ubang court diha. Nya ang pinataas gid nato Supreme Court. Ana, dinhi na sa ato sa nasod Pilipinas. Pero naa sa di ay International Criminal Court.
Labaw sa na sa atong Supreme Court kay nakita na nato karon wa man gyud kapiog ang atong Supreme Court pag-arrest ni President Duterte. So labaw jud kaayo ang ICC. Gani niingon pa gani ang pipila sa ato mga lawyers in authority karon sa atong nasod nga di man gud na nato siya makasuhan diri kay di man mo cooperate ang mga witnesses. Mo nang adto siya kasuhan sa ICC para malitigate gina siya dito. Ako isip layman niingon ko kani di ang lawyer naa na sila'y ang atong Supreme Court naa day kaso sa Pilipinas nga di nila mahimong kana ganing i-litigate diri, i-process diri. Kinahanglan jud kuno adto jud kuno sa ICC kay ang ICC ray makaana kay di kuno makakuha sila dinhi og mga proofs kay di kuno mo cooperate ang mga witnesses. Takom kuno ang baba. Inigabot sa ICC din aday mo takom. Doon na sa kanina na ba level man na sa law, legal. Pero doon na bayay gitawag divine court. Mautong pagkamatay sa dato, pagkamatay sa ni Lazaro, ang korte na sa Ginoo maoy nihatag og judgment. And I will judge you based on your heart. Kay matod pa sa atong first reading, ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Very, very precise. Kaning atong ICC, magbase ra na sa gisulti ug sa makita nga buhat. Ug sa, of course, kinsay most powerful witness or person nga mo influence sa maong kaso. Maura na ilang basihan. Mausa na ato mga korte dinhi. Ang imong gisulti, ang imong gibuhat, ug ang suporta unsa kalig-on ang mga witnesses nga misuporta nimo. Mabalhog jud kas prisuhan. Makonbikto gini si President Duterte. Pero mga matay ra ni silang tanan o kitang tanan. Gilinga imong tupad. Ing naduna didto'y divine court. Labaw pa to sa ICC o sa Supreme Court. Way siguro ugma mo atubang naka. Lingay mong tupad. Ingna kun mo atubang nakaugma sa Supreme Court sa Ginoo. Asa ka kaibutang adtos kalayo nga didto ang dato nangandoy na lang ang dato nga to sa tubig sa iyang baba. O adto kaibutang adtong langit diin si Abraham o si Lazaro nagpahimos sa kumbira. Muna ako dinhi sa atong simbahan mo encourage gyud ko musalig tas Ginoo. Nya kay musalig man tas Ginoo dili ta magpatuyang og salig sa tao. Kining atong balaod makatabang mana pero kining atong legal processes sa kalibutan o kining atong human reasoning dili ni siya ego aron makapasarta sa korte sa Ginoo. At the final stage or final judgment nato, Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Timan-in ninyo Matthew chapter 25 verses 31 to 46 sa atong Katoliko nga Bible ato nang gitaytulan og the final judgment. Katong himuon natang i-classify ta karnero or kanding. Ang kanding iiksas kalayo, ang karnero dadon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga naggilak-gilak sa kanindot. Kinsa man tong mahimong kanding kadtong wa mupakaon sa gigutom, kadtong wa sa tong usa mupainom sa giuhaw dinis kalibutan ba, kadtong sa pa to
bistihan ang hubo kadtong pasudlon sa balay ang way balay or himuag balay ang way balay, shelter the homeless, kadtong niatiman sa masakiton, care the sick, o kadtong muduaw sa piniriso, visit the prisoners. So unsay gibuhat nato sa hungry people, thirsty people, sick people, homeless people, naked people, and imprisoned people, maunay atong atubangon sa Ginoo. Kung doon natay gibuhat nga maayo nila, mahimo tadayong karnero. Ibaliwa gani nato ang ilang panginahanglan. Unsa man? Mahimo dayon tang kanding. Nakaron kinsa kaha sa Duterte team or ni Marcos team or kining mga independent team sa atong mga politicians karong panahona, kinsa nila ang naningkamot pagpakaon sa gigutom, naghimog mga sistema aron mapakaon ang gigutom, mapainom ang giuhaw, maatiman ang masakiton, mahatagag panimalay ang way balay, mabistihan ang mga hubo, o maduaw ang mga piniriso. Kinsa kaha nila ang dunay gibuhat. Nya karon muari na tas atong kaugalingon. Pangutan ay imong kaugalingon. Lingi asad ang imong tupad. Ang di mo lingi kanding. Sige, ingna kining pagpalit og slot makatuman ka ni aning unom. Ingna kuno ba? Lingi ayon tupad sa kining pagpalit na tog slot makatuman ka tani. Ana si President Duterte masakiton. Giatiman ba siya sa nanagkiha niya? Si President Duterte homeless na karon kay piniriso na siya. Giduaw ba siya sa iyang nanagkiha niya? Si President Duterte tiguang na. Dalisod naglakaw. Gigutom, ngitag inununan, giuhaw. Ana, giatiman ba siya sa nanagkiha niya? Niini. Muna, nganong gihimo na tong homeless si President Duterte? Nganong gihimo na to siyang piniriso? Crimes against humanity. Unsa magit ang tinuod nga crimes against humanity? Kinig yung paghikaw nato niining unom ka sitwasyon. Kumusta man karon ang administrasyon ni President Bongbong Marcos? Kining mga billions of pesos nga nangawa gyud subay-subay pa karon. Kining atong mga infrastructures nga mukalitlag kawagtang na atay 5,500 na flood control unya baha lang gyapon to the max. Kining mawagtangan og budget ang PhilHealth para karong tuiga. Naka-address ba ni aning atong gihisgutan nga unom ka buok? O kining pagka-wide transparency sa atong gobyerno karon. Wa ta kahibaw hain gipanghatag, hain gipanggamit ang daghan kaayo o dagko kayong mga kantidad. Unsaon man inato pagsabot, kita nalay mohimo ni ana. Unsay mahitabo, silutan sa Ginoo ang wa mosalig niya. Tagaan og maayong kinabuhi ang mosalig niya. Dili lang dinhi sa kalibutan, labaw na gyud dito sa sunod. Kinsay mohukom dito sa sunod? Kinsa dito'y final judge? The King of Kings, the Lord of Lords, and the Judge, the Supreme Judge, Jesus Christ. So mo na'y atong bantayan. Nindog na ta.
mga hukmanan. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa Dios aron iyang tagaan sa iyang mga panalangin. Masaligon kitang muingon, Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang simbahan mopakita sa kaluoy ni Kristo alang sa mga kabus, nga nang limbasog alang sa mas makiangayong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga sila nga gitintal, nga magpakaulipon sa bahandi ug sa material nga kasiguruan, makaamgo nga ang tinuod nga diwa sa espirituhanong kakabus atong maangkon kun maantigo kitang mopaambit sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga kitang tanan makaangkon sa grasya sa pagpakitag kaluoy, sa kamanggihatagon ug sa pagsabot kanila nga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, malig-on pinaagi sa kainit sa mahigugmaong presensya sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaugpagiya ni San Vicente Ferrer, magmalapuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, muambit sa kalipay ug sa kalinaw didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Makagagahom og langitnon nga Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok diyan santos nga simbahan.
O Ginoo, pinaagi ni ining santos nga misa, santusa ang among pagsimba aron ang kwarisma nga among gibansay sa mga galamhan nga lawasnon musangput unta dinhi kanamo sa mga bunga nga espirituhanon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. The Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Dios, ang bunga ni ining santos nga misa, magpabilin unta dinhi kanamo pinaagi sa among pamatasan ug makagamot usab unta pinaagi sa among mga buhat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa langit. Kitang tanan malangit na taron, pero mahitabo ra ni kung kanunay gitang mag-alagad sa labing ubos ug mosalig kanunay sa Ginoo. Salamat sa nagsigig pamalit natog mga slots. Ang atong halin sa atong SBF DAG niabot nag 53,318 ka slots, naapay 6,682 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,437 nasad ang atong nadawat. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP 9,794 na ang atong halin, naapay 60,206 nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 345 nasad ang atong nadawat nga challenge. Ang haligi para ni Mama Mary HPMM niabot nag 7,780 ang atong halin, napay 4,220 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 20 slot challenge nga tag 2,053 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Mao ni makapalangit nato no ug mopalita kay daghang atong mahatagan ani karong pista puhon para aning atong God's Healing and Deliverance Powers
makapanghatag na sa tag mga around 4,000 ka mga 5 kilo packed rice ngadto sa ato mga kabus kayong pamilya nga matabangan nato ang ato mga chapels nga maka-repair sila. Nya naatay prosesyon sa atong Santos San Vicente Ferrer kada Huwebes human sa alas 6 nga misa karong gabi. Nya ang yoon tamos pag-uban ini ang ato sang Via Cruces kada human sa alas 6 nga misa sa Biyernes sulod aning panahon sa Kwaresma. Ang Couples for Christ magpahigayon og Christian Life Program sugod karong Abril 5 anhidines atong FLA alas 8 sa gabi. Giauhag sad mong mga tao nga moapil mo niini nga mga couples. Og labaw sa tanan, suportahin ninyo padayon ang atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Ang atong subscriber ani niabot nag 238,000. Nya sige lang mo view, like, share og subscribe kay aron daghan ang ma-enrich sa atong mga pamalandong og makatabang sad mo paghatag og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahimo sa kining lungsod sa paghanap ug pagdawat sa binilhon mong gawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kadait ug ugma mo, ang tanan karon imuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.